Mga Buhat Kapitulo 14. Dito sa Ikonyo, nanulod si Pablo o si Bernabe sa sinagoga sa mga Hudyo o nagwali busa daghan mga Hudyo o mga dili Hudyo ang nahimong mga magtotoo. Apan gihulhugan sa mga Hudyo nga wala motuo ang mga dili Hudyo nga magtotoo aron masilag sila sa mga kaigsuonan. Nagpabilin didto ang mga apostoles sulod sa taas na panahon. Sa walay kahadlok nagwali sila mahitungod sa Ginoo, ug ang Ginoo nagmatuod nga ang ilang mensahe mahitungod sa iyang grasya tinuod gayud pinaagi sa paghatag kanila gahom sa pagbuhat ug mga milagro ug mga katingalahan. Apan ang mga tawo sa syudad nagkabahin ug ang ubang midapig sa mga Hudyo ug ang uban sa mga apostoles. Unya, ang mga dili Hudyo ug ang mga Hudyo kauban sa ilang mga pangulo nagkauyon sa pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Sa pagkahibalo sa mga apostoles niini, nangagiw sila ngadto sa Listra ug sa Derbe nga mga syudad sa Lycaonia ug ngadto sa kasikbit nga kayutaan. Ug didto giwali nila ang maayong balita. Dito sa Listra, may bakul nga sukad pa sa iyang pagkatao dili gayud makalakaw. Namati siya sa gisulti ni Pablo. Mitutok si Pablo kaniya ug nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakul ug tungod niini mahimo siyang ayuhon. Busa, sa kusog nga tingog mingon si Pablo, "Tindog!" Milukso ang bakul ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Diyos sa dagway sa tao. Ug ilang gianggaag si Bernabe ug Hermes si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang templo ni Zeus atoa sa gawa sa lungsod ug ang pari niini nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Buot niya ug sa mga tawo nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles. Sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit, "Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Mga tawo lamang kami sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug modangob kamo sa buhing Dios nga mao'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini." Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagpamatuod sa iyang kaugalingon pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat ug naghatag siya kaninyo ulan ug mga panahon nga abunda sa abot ug gihatagan kamo niya pagkaon ug gipuno ang inyong kasing-kasing sa kalipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, naglisod gihapon sila pagsanta sa mga tawo sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Apan may pipila ka mga Hudyo nga nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia ug gikan sa Ikonyo. Nadani nila ang mga tawo ug gibato nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawas sa lungsod kay nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga tinun-an, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Sa pagkasunod adlaw, ipadayon siya ug si Bernabe ngadto sa Derbe. Si Pablo ug si Bernabe nagwali sa maayong balita dito sa Derbe ug daghan ang ilang nakabig ug nahimong mga tinun-an. Unya, namalik sila sa Listra. Unya sa Ikonyo ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtotoo ug gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Niingon sila, "Kinahanglang moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios."
Nagpili sila og mga pangulo sa matag iglesia ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugyan nila ngadto sa Ginoo ang ilang gisaligan. Unya, milata sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo dito sa Perga ug unya nangadto sa Atalia. Gikan dito milawig sila balik sa Antioquia diin gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ilang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa iglesia ug gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas og dalan alang sa mga dili Hudiyo aron sila motuo. Nagpabilin sila dugay didto uban sa mga tinun-an. Mga Buhat Kapitulo 14.